Tambak sa channel. Ang ukrahan. Usad ni ang tangad. Pre, lama sa manok sa Bisaya. Tambal sa labad sa ulo. Isa din na. Lagnog. Aw. Kani kay si. Kani kay kulot. Kani kay sige. Kani kay tami. Ito, tamis to. Kana kay saging. Kana kay saging. Kana kay banana. Tara guys, ang okra. Mangyabong na. Kulot. You see? Maani ang okrahan. Nice. Dala ang farmer. Ako naglambot ang tamig, nakabigat ang hula. Lingkilin pa man. Mani, okra, dako na. Nadito ay dagko na. Marang munggo. Ay, luya. Ay, albati. Kutsara na. Didut ayo. Ga okra. Ka yummy. Alright, I have brought this. Yo-ho-ho! Ma. Ano yung tambis, guys? Manguhi pa. Bunga tambis guys, ako sumundo na. Yummy! Puti pa man da, oy. Gusto guys sila mga ano, bunga tambis guys. Ano guys? Tingog ni guys. Hinog din na. Tingog! Tingog dili